Igsuon, ngano usahay ang salapi, mahimong ugat sa pagpakasala. So ato ning ipasabot para maklaro kay sa tao. Sa atong panahon karon, wala po siguro tao nga wala yun po nanginanglan og kwarta no kay ngano ang kwarta kaluha kauban nato para mabuhi ta samtang niapata ning kalibutan. Pero wala pud ta didto sa Dios nga maningkamot kay no, klaro man kay naa sa balang kasulatan nga lihok tawo kay tabangan ko ikaw. Mahimo lang ang salapi kung imo na siyang himuon nga Dios sa imong kinabuhi. Dagang mga tao karon gumikan sa kawadon, gumikan sa kwarta, kaya maghimog dili maayo nga pamaagi. Pwede manglimbong, pwede na lang mopatay og tao bayaran para lang yun makakwarta. Ang uban manikas na lang, ang uban mangurap na lang, ang uban kaya manira og tao makasapi lang, ang uban mangawat na lang. So diya nga bahin makaingon jud ta nga ang kwarta ugat yun sa pagpakasala. Kay ang tao karon buhato naman ang dili maayo, gumikan lang sa kwarta. Og take note na inangutana, dayon ter maka-impyerno na siya. Of course. Pag once ang atong nahimo, mortal na sala. Dayon, mga sala nga nahimo nato, supak sa balaod sa Ginoo, na bilong sa 10 Commandments, kay kanang pagpangawat, ikapito na nga balaod sa Ginoo, kung kita manglimbong ron, kwarta na siya. Kung kita ron, manikas ta, samara nga nangawat ta. Then isuon, mahimong maka-impyerno na sa atong kalag. Kay, what if di ta kapay pasaylo? What if di ta mag-usab, di ta magbago? Or ang pinakasakit nga part diya, kana bang moabot sa point nga mag-usab na ko Ginoo, pero pagkaugma namatay ka. Maunay kurat isuon. Maunang, kung ang Ginoo ato lang yung mahalon, ang kwarta na ara. Ayaw mo ingon nga, ay kung di po ka mulihok, di mo na makita. No, sayop ka. Kay true prayer, diya sa pag-ampo nga imong buhaton, ang Dios mo magiya sa imong hunahuna, magbitbit sa imong mga tiil paingon sa oportunidad, sulbad sa kwarta nga imong gikaproblemahan. Mahimo sa Dios. Galing kita nga tao na atay batasan, nga gusto tag easy money, nga gusto ta magdali karon na adayon, di ta gusto maghago. Igsuon ang buhat sa yawa, dinaliay, pero sa Ginoo mo sakripisyo kita. So hinaot ang pagpangitag sa lapi nato karon, dili unta makahatag og kalaglagan sa kalag nato sa umaabot nga panahon. God bless igsuon.